What's up mga kabay? Welcome back sa among YouTube channel Nga Niti Boholanos. Karon mga kabay, manguha mi og ubod sa kawayan ug pako. Ta mga kabay. Tara! Mga kabay dapay nagsuba. Muna yung mga kauban ng mga kabay. Traces. Apit na niyan yun mga kabay. Manso pag ilang humay, busog na kami wa pa. Paano masabi? Manguha mi pa ko. Pamisudan mga kabay. Magutan sa meron kay Juan. Bisod. Mga kabay, mulatas mi og tulay. Tulay na nitid, kawayan. Ni kabay. Aligi pala man solid na. Kung tandaan kaya rong dili lisod doon ba? Tekan mo din eh. Tigka na ya? Tekan. Satu. Puro rabot-bot. Anay kasaligan. Nagkana day ko na ning lubuya mga kabay. Muras naibot-bot, muras nagbunot, but-buton. Sige yapit. So kini mga kaabay kay Pink man iyang kuan nag-lip tint ni. Oh my God! Kini mga kaabay. Para nara ko hawitan ba? Pwede na ni mga kabay. Nagkana ni. Paano masabi? Isa mga kabay. Kung hinluan mga kabay. Mga kabay at ang hinluan, daning ubod. Nahirap pag hinlo mga kabay. Mga kabay. Muna siya mga kabay. O, di
Tara mga kabay, magkutkut tayo naglubi. Mo ni expert magkutkut og lubi. Si Carl Ayan Dilig. Darang imong panaaday, but-but. Ang tangon kay Kanya siya. Suga mo ka og bot-bot. Samtang nagkagot si Juan, si Kabay Ayan, si Kabay Glenn magandam sa Juan sa ubod. Ah. Nga na magkuhan og ubod mga kabay, kawayan, maghinlo. Mga kabay, anad kayong mahinlog ubod. Muna si Glenn Kabay. Ug si Kuan ay si Kabay Miguel magandam sa pako. Anad kayo no, cute kayo ginawiran sa pako. Naray dire among editor mga kaabay, ka-edit sa video nga among i-upload ay ba. Atangi lang. Kung gusto mo makaila sa mong editor, diara da. Wala na siya, busy na siya pag-edit. Dara mga kabay, una na tong kuan, latanan sa natin kawayan, ubod, arong nag-umaglata, ito na sunuban. Tangan na itong tubig. Kabay, totoo na to. Muna na pagpanon, muna na ito yung ubod. Muna naman yung lataan. Nagkuman, butangan na ito kuhan. Kung ikaduhang kumot ni. Nagkuman, butangan na ito kuhan. Luya, Bombay. Dara mga kabay, ito siyang takuban. Bato na ito mo, bukaw. Mga kabay, bukaw na. Tuwa na ibutang ang kuhan, kaduhang kumot. Sunod ang pako. Tagasin, timplahan. Nabitsin. Bato na itong bukaw. Luto na mga kabay. Ano tayo mga kabay? Umiyak ako mga kabay. May sabaw. Wala yung Pictus Quarantine. Oh my God! Ano na sabaw? Murag ubod. Hindi, kayo ka mga kabay. Murag ko nag-ubod.
Bisik lang sa akin to. Kailan yung may luto kay gagagtot na. A few moments later. Okay, moro to. Salamat yung pagtanaw sa among video. Kung gusto mo permiti makakita sa mga video, please like, share, and subscribe. Ug i-hit ang notification bell para ma-inform ka palagi sa among mga video. Sa mga suggestion, i-comment lang sa ubos. Dahang salamat mga kabay. God bless. Kita-kita ta sa next video na mo.